First time order guys, balay guys. Magbalay ko kuan guys, gamay guys. Na akong engineer. Magplano ka. Nga, ayaw pag ayaw ko bisuhi kay mga kung kanang rumpok na tayo ha. Palit. Dili na mo ni sa akong busing palit mo og oling barato na kayo. Kay ikuan din nga. Away pa bel ng uling eh imo na carbon. Oh guys, magbalay ko gamay guys. Ulo. Op op. May ko yang ulo. Tanawang ulo ah. Bisig bigo ng ulo. Ipalitay mo yung upan. Op. Disilya ba? Disilya eh. No? Disilya eh ba? Ay, mong ulo. May ko. First, abante gamay, abante. Abante. Hindi na maabot pa. Mga isa pa na kadangaw. Kaya pa na. Disilyahan. Disilyahan ligid atras. Abante sa abante. Abante ba? Disilyahan mo ang ligid kung atras ka. Langit ka doon. Lakad. Pero imo na disilyahan mo abante. Luwa ba kayo? Abante sa kamay, abante. Abante ka na. Engineer. First time guys, magbalay ko din guys. Ako mata guys, magbalay guys. Ako lang alalayan guys. Hoy, tabi guys. Oh. Ni abot lagi guys. Yeah. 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 Up. Balas guys, halaga ng 2.5. Dah. Dire. Abanti ka na eh. Wala imong ga. Ada. Darah. Diri ba? Ar, diri ar. Daras ka na. Og dar na kay magbasa man. Diyan na anak eh. Bikir naman diri. No. Diyan na ba? Bagong lang. Oh guys, follow lang sa akong channel guys. Tiyo Bador, like and share. Magpili lang ka guys na YouTube, na vlog, na reel. Badorski, Tiyo Bador, Salvador Duterte. Among manager. Among kwan. Sultan. Senior manager, labo pa sa Itagiyana. Sultan na lang. Oh, mag-subscribe ka na mi guys. Mo na among live karon guys. Nandikan na guys ang kwan guys, muli out guys. Damtak ano ni karga dong, damtak. Damtak ang ni karga. Mag-diskarga guys. Oh, palo lang mo ha. Karo mahuman na ang mga plano, hindi mo suporta, di kini mahuman ang mga plano.
Ang akong plano, di kayo mahuman na yung di mo like. Doy. Di mahuman na yung akong plano, di sila mo like. Like and share. Salamat guys. Apit na sa mahuman yan. Ano yung buhaton tiyo? Wala ko yung plano, white parta, wala yung plano. White parta. Wala na yung plano. Wala yung plano. Balay akong anak na igas, akong ang tabang-tabang kinak na igas, akong may manager. Kay manager? Sana all manager. Kaya na, plano mo guys. Abangin nyo guys, mamaya guys. Plano guys. Oh. So kare. Like and share guys, kung ma-upload sa channel guys. Ang kayo, Oh, uy. tiba-tiba, taga-taga. So kare. Ang plano guys, balay may gamay. Takoon de. Apo, katuig ang kontrata guys. Ilan na isa kalod? Isa kalod. Ahong na guys, mugasok kayo po na guys. Palitan, 1 million, 336 ang hadlaw guys. Ang gasol, mugasok na 1 million. Napo, katuig i-time guys, i-time. Napo, katuig. 1 million. Guys. Ito na sa misa. Hey guys. Oh yes. Silain tadi guys. Oh bye biyahe dito silain. Kalau lagi mapas mo atong si Dardar. Kalau lagi mapas mo guys. Plano ko guys kaya manulong ko dito guys kung mga bakante ko. Makukay ko bulat ka pala hinggala. Hinggala guys. Patay na lang. Tarik kung kita na yung tutup lang. Kevin. Oh, the king. Plaster na doro kay mag. Ayo busdak na doro kay katol na. Hanap na yun.
Magputol na guys, magsugod na guys, mag-contraction na. Contraction. Contraction repair. Hala, naguba lagi ng batong. Kautan na ba na? Kami guys. Pamiling ko guys, may kwarta. Namin Isawit ba? Isawit Len? Ha? Hi guys! Tuba na lang gina yung saging ba? Guys, kami mga plano sinabuhi guys. Pagtukod ng balay, balang ko yung sapi. Pagtukod na eh. So pagkatukod sa balay ko sapi. Way sapi, pagtukod balay guys. Pag itaw na namunga ba? Muna guys, aptik guys. Aptik abdidan. Sana man na siya kuanon man gid na siya okay manlata man na. Malata dito. Ay makan-kan ang kuan ba. Tambak ka na magbagubol o malusno gihapon na ay kay magabok. Ang guys, lagi po na eh. Gabot ko may budlong. Oh, dai budlong lang kalmado ra. Madur ba? Lang ninilo dai. Sunod siyang amo. Na di out na guys, hapon na. Gidaginod pa ang kwarta. Na guys. Nag-clear out na guys, kapastos ba kayo? Ang kwarta, gidaginod pa. Si Imsot Bale, Dumarte. Gilam Bale, si Sapla Olimpiro. Magbata ba? Okay. Nanilhig. Out yun guys. Len, may pagmamagos ka Len, kinanangita na kog silig tukog diha. Display ba? Display diha. Si. Nay pangitag silig tukog diha. 25 man. Kani, pamagos ba i-display diha? I-display diha ba nang napay to nangita namin silig tukog te. Wala man. Oh, ano ya ang silig talagsa ra ba ya? May ladinday. Sige, manigyaw-yaw guys. Nidagan dito ha, langkay maulaw lang. Pamagos gani i-display sa tindahan. Wala ang CR. Aman ko diha diha taman? Ilat ng mga bandaya guys. Asa diha? Dito naman yan. Yaw, tula. Taman oh. Yan di ko dayon. Ito nga mga koneksyon na mga bisita. Gibutok itong saging dalen? Sayang nga gun. Anong ibang buntok mo yun?